Hello, Uncle! Oh, kumusta kayo dito Pilipinas, Uncle? Ah, mayat Uncle no, mayamot ti sitwasyon niyo. Siya, Uncle. Ay, mayat iti biyak ko dito abroad, Uncle. Mayat ti naster nga trabaho. Well, mayat ti panagakop ko iti dolyar, Uncle. Oray la umaributan tan. Kasla ka lagsagsagat ti ipon, Uncle. Wow, Uncle, mayat, alisto ti asinso, Uncle, dito abroad. Ano, Uncle? Pagatang kate kalding. Oray kita manggalungtang ka. Apay kalding ti padang mau. Makala ka baka. Wow, talo ti alaang. Doa nga kabayang gin may isa kakalakyan. Tadeta dua isut ti ala, isut ti pangganakam sa may isa isut pararadaw. Wow, Uncle, sakti makamo. Wow, nayapo, Uncle, lawan danag. Kato, agsarak, Uncle. Nikasain. Pay nikasain. Makipaspasada lang. Guramat ay, tabumat ang telepono ta, kasaritak pa. Kasain. May kipaspasada ka lang di tricycle. Kasain, ingkan to isog di deta tricycle, tundamdamawon no, tumbigatan ta, agsursuro ka nga, maneho ti four wheel kasi, iyalang ka pala, jeep mo. Wow! Ingkay to kinanggal Manila ta, ingkay to man di kasa. Ta mga lakay to man ti tatak ti malagin niya wano ti malagasang. Wow! Wow! Nag-jeep to ti, Brahmon. Wow! Prangkisa na, nang ina. Awan! Sakto makamong kasain. Titula problema mo, detan to pinagbalehong ta manubela yung pinagkambyaw. Wal, sakto lang, uwang kasain, wal, nawanta na kasain. Ay, nasak tinagsaw kasain, awan tinervyos, agatras tinervyos, wal kasain, wal. Isublimang pelang araw, kini Uncle. Nay, Uncle, nagsarita kami yung kasilang. Wal, nagsarita kami, hindi tayo jeep amakata, wal, Uncle. Niantay, niantay. Umutang! Para na! Sari-sari store! Paunay ka na agad! Iba kang kinante nga ilaling na ti arithmetic kin gumatang ti calculator nga dakal. Ay, ingkay ito ta sentro, ingkay ito makita iti bakante nga pwesto ta patadrang kay ti grocery. Well, grocery! Ano ta sari-sari store? Well, te jerkon, te paklusto, well, nakal. Ay, naapo. Eh, wow! Sari-sari store, batay! Grocery, Uncle, di patadr ko. Wow! Ipagayon, Uncle, di kakanat, di balat yung tag, mamayatak! Naranayo, di time nga, mamayatak, Uncle, ha? Daga! Una, sa bakay, usto ka, inyalang ka baka, sa di kaya lang di daga. Pagkaradungar tabaka, takalsada, simintada, una, Uncle, usto ka, wow, mangala ka may di daga. Maging kalawa. Talo silaw. Ure kitan nang kan. Di ka babae nga gumatang di talo silaw. Mga alakat eh, 2 hektarya. Wow, 2 hektarya. Talon mo, 2 hektarya, sakbakan mo. Wow. Problema ay mga alakat tubay di traktor na. Mga alakat tubay tilyar kas kada reparal. Wow. Deta baka nga gatagaw pagbantayan taon. Pag sorsorwam to nga bukaw di kita mamanok kada kalapati ka tok kita talon. So ti panakaso-aso mo tabaka. Wow, nang kamadarakan. Wow. Daanag mo. Abay, karubam. Apay na karuba. Nagpaala dati kalman. Birthday. Ay. Alam pinaala da. Alam pinartida. Kalday. Manaw. Dua. Paunay ka lang, Uncle. Di tayo magbaing ang papaala. Dududwa, magay makaldi. Ay, Diyos ko ya. Abay. Ito na no, berdim ka day. Next year. Awan, Uncle. Ito nagramita ka, Uncle. Mangkita ka to ti doang ababoy, takong kin, tagilitso lang. Isunto ti agberdi ka to lawas na. Ito nagramita ka. Wan. I-adjust mo na. Ito berdi ni Antay. Ito na daw. La next year, kadwa kayo daw, makalakad mo ba iti may sabi nga tagilitso lang. Ay, dabagong peking kasi no, berdi na. Dalpasan, di bulan, di lasman. Ay, idublis na, berdi na takatabunan. Wow! Talong araw ka tagilitso nang kin may sakatakong. Wow, noon danag. Pulutan. Anak kayo, ikan.
Ingkay ito tabangge. Ato press ko nga susay, ijay angkal. Mga lang ito ti cooler, kanyon to ice. Wow. Sa dumakas kayo ta Burgos, ta Babaw, na duso nga yan ijay. Wow. Sa to tadabi na pasukin. Sige, bariniti, kadadadak to nga galunggong. Wow, tinuno, malpas to nga to aranyaw. Dahil hindi kayo sungsulog, jay suwang bakayon. Wow, nakal. Inom. Ay, napune kay angkal. Ang kay gininom iti emperador, baka sakit tabuksit yaw. Igata, gumatang kanto, dumakas kayo ta Sevmore. Igawatang kayo ti sangapulo nga black label, ha? Kay 50 nga buti nga Heineke. Heineke, ha? Wow, medyo okay. Ay, apo, ang kadagraran na lang kayo. Hindi kayo ta mga alati magic singer, ta uray kita na San Nicolas. Wow, hindi second floor. Escalator ya. Bango niya, escalator. Pag nakita te lumaod kay dabagatan diretso, jay appliances. Wow, mga laki ito pwede speaker, jay Toshiba. Toshiba to lang nyo. Wan angkal. Wan, noon talang angkal. Wan, po angkal. Saktiag sa awan, ag-nervyos iti nervyos. Wow, namuyo makanya ko na angkal. Wan. Wan angkal. Wow, agchatak to na tawagan kay ito no lawas ta, to nagremita. Mujak tumawag angkal. Dakita tumawag, awan nervyos, awan nervyos. Danag lang angkal, danag. Angkal, sige. Wol. Kumusta? Nandun kami sinan. Wol. Angkal, sige.